Husga na sa paghanay ang biometric system alang sa mga empleyado sa Mandawi City Hall. Pamaagi sa pagsiguro silang attendance matag oras ting trabaho. Ano ang report ni Nico Sereno? Taas ang linya sa mga empleyado nga naabtanamo sa Mandawi City Hall. Kinialang sa pagpa-register o pag-input sa ilang mga fingerprints para sa biometric system. Sa pagkakaroon, gihimo kini by department lang una. Usa sa unang giasikaso sa mga empleyado sa sangguniang panglungsod. Kahinumduman, si Mayor Jongki Uwano sa iyang paglingkod mipagawas og kamanduan kabahin sa attendance ug punctuality sa mga empleyado sa syudad. Partya po ni pagpanindot sa serbisyo sa City Hall na ang mga tao nga dapat na anang orasa naagit sila kaya ang mga transacting public nag-expect man nga naani ilang, di ba? Nabe na charter nga pila ka days, pila ka oras. So this will also ensure na everybody is available to the public. Samtang padayong gihan-ay karon sa City Hall ang pagpahapsay sa payroll system sa mga empleyado. Usa sa gitinguhang masolusyonan ang kalangan sa paghatag sa suhulan sa uban nga mga trabahante. Recommendation sa management nga mag-ITM tanan gyud hasta ang GO kay mas mapaspas ang payroll usa nas maka-add-on sa speed. Kinana may additional process nga kung manual dili na mo agi ana. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.